Ang mga pagkatawag gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, nagbabalik mga kabisyo, my love so sweet, alas 12:15 na gyud sa kaudtuhon kaduhang yugto, kaduhang oras sa tuang programa. Hala, sige manukad gihapon kita sa paglanog-lanog og tuod mga kabisyo, kini nga tulumanon gihatod kanato sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, uluyang dilaw, tawa-tawa og banaba, makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo o sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Hala, sige, o pabati ta ninyo og duyog gyapon ta sa pagpaminaw sa mga uban kanato diha karon nga nagpulki sa ilahang mga buluhaton. Oo, nya wala pa nakapaniud to. Nako, pas mong bitok. Oh, kini daw nga tuod sige pa. Kapas mo Lolo Baba, pwede kang magka hyperacidity niya ano. Ganyan lang tama manggid magka-ulcer. Oh, kay tungod yan kuan ka na. Sige kag kalipasan yung kaon sa pagpaniud to kay kung ingon sila, importante kayo ang pagpamahaw, mas importante ang pagpaniud to. No? Kay kung ikaw wala na kapamahaw, unya dili pa jud ka makapaniud to, pas mo. Diba? Makaya ra na to, mabuhi ra ta dili ta makapamahaw. No? Pero kanang di pa jud ka maniud to, di na gina siya makaya gyud sinta. Di na gitaw mapugngan. So kaon na gid diya, no? Lafang na gyud sad. Ay na paglangan-langan yung pagpakabusog niya. Unya dapat magpahimsog sad ka ha, dili pud tuod nga sige kakaog bisag unsang mga pagkaon labaw na kung hili kay kaog mga pagkaon nga sama anyang mga mamantikaon or processed nga pagkaon imo pag yung gibalunan yung hotdog imo nga anak. Adlaw-adlaw para magyud. Ha? Badyo kag samag imuharang gi tagaag sakit ang imuhang anak dapat dito mo adlaw-adlawon og balon ng mga anak kanya mga dilata. Kay mura magunay tinapulan nga dali ra kay lutuon gud. Oh. Diba? So nya sa kong mama yung tao may kilig pag mag-eskwela ko ang ipabalon sa kuha. Kabiyo ka o siya? Kasi ipabalon niya si mga lubaba. O kuan, kining kuan, pabalunan ko niya sa paniud to. O niluto gikay nga sudan. No? Sama niya ang pinilitong isda, bulad. O. Mga kuan, kay kung magsabaw kay lain naman kayo pag inyumon, mabasi niya, mayabon niya tuod. Oh, kanyang mga, di ba kita palakaon po gulay, itong bata pa ta. So, muna, iyahang ipabalan sa kuha, say, mga sumanok, or fried chicken. Di ba, kanyang bisag niluto lang yun mga kabisyo. Dili puros process, dili puros mga dilata. No? Kaya, mura magsamag naghatag og sakit balatian sa inyo mga anak-anak. Kabalo na siya pag kanyang mga process yung mga pagkaon, di gina siya maayo. Labaw niya kung permentihon sa kanyunay.
Di ba? Kaya dagan kay mga chemical siya niya. Kamay na lang, kamo mangunay sa pagluto, sa paghatag og pagkaon. Nga inyong maluto, mapakaon sa inyong anak. Nga man dahil kung magkuan mo, mag-adubong manok mo. Ha? In-marinate nyo dyan, dali naman kayo natuod. Di ba? Luto lang ninyo pagkadahing gugma niya, tapos wala, di ba? Manya, tapos na. Ang imong gimarinate, mura po imong iluto, di adubong manok. Piting bamba mong kaon sa imong anak. Di ba? O, kung hili ka baboy po siya, humbaan niyo mo. Ha? Ay mo kadlo kanya kay bata pa niya, di pa niya sila mahiblad ng mga inga niya. Okay niya kung si Mamba niya ipabalo niya ni mo niya perminto lolaw ni mo, ha? Balo niya kung yung ba niya buluyagon kay tanyan, no? Oh, balunan pa ni mo niya tapos pag magtrabaho mo inyong pa. Pero sige lang, kay imo man pambalunan siya og kining produkto nato diri sa Calabo. Ha, nga dili po siya high blood ron kining Calabo plus with garlic, ha. Okay, pang high blood yun siya mga kabisyo, my life so sweet, ha. Tama gika lulubaba. Pero di ta muna maglangan lulubaba ato asa muna ang panukaran ni ato ang programa karon. Of course, mga kabisyo, aniya na mosulod tong programa ang Katok Confession. We are live sa ato ang Facebook page, sa DJ Michaeling Facebook page, and sa ato ang personal account, mga kabisyo. Also, there is sa Katok Confession na Facebook page. And likewise, sa Jesser or Calabo Herbal Product Jesser Marketing na Facebook page. Pwede mo mag-order diha dapita, no? Okay, mag-order mo sa unsang produkto nato sa Calabo ang gusto ninyong paliton. Sige, mayong gusto dahil ni Joe Romel, ni Jungjong, all the way from Cagayan de Oro City. Jungjong Mix Club. Ano ba dyan kay Jungjong? Mingon ako ng mga birada na to dati, Jong. Mga dash disco party. Ganyi. Unya tapos kamang-kamang pauli. Hapit walang pitaka. Tingalat, ha. Wala mo tata nagbalo, nagilimno, wala po ta nagpalit. Pero dagang kay taga madawatan nga baso. Left and right. Sagol pag yun. Kasulti yung dito tayo sa una lulubabang napatas Cagayan. Hindi na ko mausab. Pero usab mangyapon. Pero kato siya, dito malamon tong ato ang kahimtang dati, no? Kay abusado kita sa tuwang lawas. Pero at least napahimuslan nato ang kalingawan. Kung nasulayan nato, dili kay ulahin na. Kung kano sa pata matigulang, dito pata maglingulingaw. At least nakuha na tano na ugtas na tawa kining ikapoy na ta sa mga ingana. Seryoso na punta karon, ha? Ilabi na karon sa pagpahimsog. Healthy living na ta mga kabisyo, my loves. Alright, dito maglangan aniya na ato ang Katok Confession. Hello day ni by Rosie Fernandez Arsenio. Wash out day siya day tuod lulubaba. Hello kanyi mo diya, bay. How's yours today? Kung na may gustong i-share ng mga confessions in life, padala lang ninyo i-message sa tuwa mga kabisyo. Also diya sa tong Facebook page, Katok Confession. Like, share, follow, o ganiya karon ang atuang story. Ako tuod si Princess, 20 years old, running 21 on last February 13 or on February 13. Naulahi lang ni siya. Minyon ako, 22 ng edad sa kuambana. Baguhay pa mi ani niya og kaminyoon. Ang ako lang jud niining kahimtang namo karon. Wala may problema sa ako ang magbarkada-barkada siya. Kay naanad man siya barkada katong wala pa kami. Ang ako lang nga kung magbarkada bitaw, uban yun pug ka siguro. Dapat mas mahimong barkada gyud ang asawa lulubaba no kaysa mga higala. Gani, kung gusto ka mo inyong, uban niya yung mga asawa niyo mo. Pero, kamo rin duha. Di ba? Ay, niyang sabay sa kayo. Basi mo, pa niyang pulutin yung asawa.
Kaibgan pa nyo muna si mong barkada na naon sana. Ang ako lang unta, kung magbarkada bitaw, ibutang sa lugar. Uy, naday nga naday. Magbarkada kay mga friends. Lugar ta friends. Kay magpiniling ulitaw, pabiya gituod siya. Dungagan pag dili muli, pag dili siya mahubog. Pag mahubog ra ba, kay ako'y awayon. Maglalis mi permi. Unya kay naaman lagi mi sa lugar sa iyahang inahan, magsigig apil sa bang iyahang mama na lagi raw ihatag daw sa ako ang kwarta. Ngano daw ako awayon iyang bata? Mo bitaw, muhilom na lang ko. Naadjud isa ka adlaw ni ana ang gaaway mi aning sa akong bana kay nganong ako daw gipasakitan iyang inahan. Wow. Konsinidor. Buang-buangon ni mohang banya gid siguro gid pag makainom. Gani no, di ka ba lumuylag asawa ba? Og ako daw gitubag-tubag. Mawala na ko kabugong sa kong kagulingon, niuli na lang ko sa amua. Kalitra siyang niadto sa amua og iya kong ipabalik kay lagi daw love pa ko niya. Unya awayon, nabiday love awayon. Usa klaseng love na siya, ha? Yes, gipili ko niya behind sa iyang mama, pero taga mahubog siya kay ako'y basulon, ignon kog tungod nako gaaway sila sa iyang mama. Ug tungod nako wala na sila conversation sa iyang inahan. Sala ba nako? Dapat ko ba kanang ikalipay? Dapat magbalipayon ka. Kung ganing hubog siya o niya iya kang awayon, magproblema na nyoon ka. May niyang singa niya pagi, magproblema po siya nyo para it's atay. Ang pinaka-worst jud kay ang pag may hatag sa kumbanang iyang sweldo nako kay makabati na lang ko sa kilid nga mingon ang iyang inahan nga hatag kwarta na kay ipalit na kog bugas. Itaya nako. Ipalit og bugas, okay ra. Pero kanyang itaya, basin tayaon niya mo ang naong ma. Ipalit na ko og beer. Agoy, samot. Pwede man nga, siguro nga, kuhan, hindi nga panyag siya, pero grabe po niya, oy. Diba? Ang ihatag sa pamilya, ipalit pag hindi mo beer. Ha? Ngita di kag kwartay mo. Pwede man dire mangayo nako nganong isulsul pa man sa ako ang bana. Na kay akong bana kay di na mangutana once na iyahang inahan. Ubisag pa man iyang barkada ang mangayo muhatag jud siya basta naay ikahatag. Unsa may akong angay buhaton sa kong bana? Ilubong. Butan man siya pero pag mahubog siya ako'y kontrahon. Isaon man ko ni og adjust aning kahimtanga. Dapat videohan niyo mo siya pag mahubog. O niya pag ipakita niyo mo siya ha kung siya iyang itsura o siya iyang binuhatan sa imo ha. Ingani ba niyang higugma? Ha? Ingani yun ni may mong asawa? Ha? Sumpay tag-atay. Sumpay tag-unyod. Ngayon ko niyo mo, what's the kind of view, ha? Unsang klase kang banya, ha? Ano siguro? O niya, pag mabikil ka, ay post ko niya ko niya, sige, matrending nyo ganyi, ha? O di, saywal ni mo. Kulang na naghuraw ni mga banya ni mo. Kung may nganyang butanga, kung ganyan yung mga banya, pasakitan mo. Emotionally, physically, and kali-kali. Kung sa pa niyan, tili-tili diya, ha? Kanya moral na yung pinakakuan gud, mangita mo simpatya sa social media kay dagan niya kayong mga mutabang anya diya sa inyo hay. Labi na kung abusaran mo physical, no? Lahi na jud kayo tuod na siya nya, di mo makabalyos. Di mo ka kuan ka sukol. Kay tungod hadlok mo.
Okay, base niya unsay may tabo sa inyo ha. Of course, babae ra gyud taon tuod mo no. Pila ra gyud kusog sa inyo ha, pero mas kusgan yung baba kaysa sa inyong kamot. Amo kay kusgan yung kamot, ha? Kuan mi kining huyang mi sa baba. Pero pag mahubog lagi po siya, pataka lagi yama, no? Pero kanya mga hubog, sutnyod lang. Dali na kanya silang sumbagon. Isa ka sumba ka, tulog diretsyo, no? Puyo, malinawon. Di, mayo ng buhaton ng lubaba. Pag matulog na yung bana, mahubog, o niya, sampalon niya o pinakalit nga mura bitaw uy, noon sa ka! Ano ba? Sampalon niya pinakalit. Grabe po. Dili, sampalon niya kalit, o niya tapos yung pukawon, uy, gil mo ngawan ka. Adi, nakabalos ka, ano? Gil mo ngawan ka. Lain na sa kundam go, mura magnay ng hapak ng nampal sa kuwa. Mura magyug tinuod. Dili una ra to nimo damgo ra to. Gali mo nga na ka. Di ba baba? Okay po niya siyang okay po niya siyang nganyang pagi ha, pero siguro niyo man di ka masap niyan ha. Kay gamitan mo pinagbabawal na teknik. Mo lagi. Anyway, thank you so much sa pagpadala sa imuhang kaagi diri kanato Kabisyo My Love So Sweet. Padayon ta alas 12:31 na gyud sa kaudtuhon. Duyog ta sa tuang programa sa gihapon sa pagpaminaw kanato karong mga takna ilabi na, no? Kato mga uban kanato diha nga gipamaulan. Okay, init ra kayong panahon karon. Sigurong uban sa inyo ha, base niya manakit ang mga luta-lutahan o kasukasuhan o uban pang kaunuran, maghaplas og liniment nga numero 1 aprobado garantisado Calabo Plus Herbal Oil Liniment Amigo. Muwag tang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma o uban pa. Mupatay sa kutog, mo-moisturize sa panit, humot og sakto sa kainit, bugnaw og nindot sa paminaw. Kabisyo My Love So Sweet, no? And of course, insect and mosquito repellent po usab na siya, no? Alang usab sa mga nasa opisina o kabuyon sa biyahe, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak og stress nga paminaw, mag-Calabo Premium Rub ka na. Katumang lisod o ginawa tungkol sa sip-on na kabisyo, no? Kani mo'y gamito ninyo kining Calabo Plus Premium Rub. Okay, kuan kani siya kining anang ihang mura siya mentol ba? Ang iyang baho niya mo kuan gid siya. Manutsot ang iyang mental effect. Okay? Para ang buhay, hayahay. Para sa mga kagid-kagid po usab og baho sa lawas, panabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para pampaputi ug pampabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis ug pangdepensa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Yato sa Jester Marketing, Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus Tanang Balatian, todas! Oras nato, alas 12:33 na gyud sa kaudtuhon. Duyog yapon ta padayon sa tuwang pagpaminaw, sa tuwang programa diri karong mga taknaa. Tutok pakatok sa udto, yato sa Jester Marketing o Calabo Plus Herbal Food Supplement. Kini si Mike Kiling. O kini po, si Lolo Baba, ha?